Istorya lang nato ning simba. No, kini pagsimba man gud, dili nibot pasabot nga niadto kag simbahan. Ang Bible mismo nag-ingon nga ikaw ang simbahan sa Balaang Espiritu. So ang pagsimba, dili lang kada Domingo, kundi kada adlaw sa tibuok ni mga kinabuhi. So unsa man ang pagsimba, bro, dapat ba musayaw ko, mukanta ko, o mag bread breaking ko? Unsa man ang bread breaking? Kalawat mo ko pirmente ana? No. Ang tinuod nga pagsimba, ha? Kana ganing anak ka sa Ginoo, ya, dili ka di ka makikchismis. Ngano man, ngano man, bro, nganong di mo ko makik sis, nganong di mo ko makikchismis? Dili ka sige una-una og unahon og problema. Nganong di mo ko maguna og problema? Nga naa man ko'y problema. Mao gani. Kaya ambot pasabot, nagasimba kami ni you are glorifying God that He is able. He can perform miracle things over your problems. Abdi kay ka mo encourage sa uban, pero ikaw di ka encourage sa imong self. Nya moingon ka, "I am Christian. Nagsimba ko sa Ginoo." Igsuon, di na mo ang pagsimba. Ba niingon siya dito sa si Jesus Christ, niingon sa Samaritan woman, niingon siya nga time will come nga ang mga tao dili na manganhi sa Mount Zion para magsimba sa Ginoo. Ana tong Samaritan, ngano man? Tungod kay ang Amahan sa langit nangita og mga tinuod nga mosimba. Unsa man din ang tinuod pagsimba? Tingon ni Lord, you can worship the Father in the Spirit and in truth. So dili lang Sunday, every day sa imong life mo bitaw nang gingon sa Bible nga make Sabbath day a holy day. Dili lang na sa Sabado, dili lang na sa Domingo or nag-speak lang siya Monday. No. Or nag-talk lang siya about Tuesday. No. Every day, every minute, every second sa imong life, worship Him in the Spirit and in truth. Unsa may spirit, unsay truth? Kana, dili na ako ni buhaton. Na ganing time nga na naka sa lisod na kayo buhaton. Pas ani kang full ba, confused na kay siya. But Lord, I need you, Lord. Lord, di ko kahimo og maayo. But Lord, because of you, Lord, I am transformed. Matingala lang ka makahimo kag maayo. Makahimo kag righteousness because you are worshiping Him or God in the Spirit. You are believing God that He is able to transform us. He is able to give us faith. Nga bisag naglisod na ang kalibutan, bisag naay pandemic sa gawas, bisag naanay, bisag nigipalibutan tag trouble sa gawas, we are more than conqueror. Makaingon kag salamat, Lord. Ngano man nakapasalamat man ka? Because I am worshiping God in the Spirit and in truth. Dili ka every Sunday lang kaabtik. So bro, di na ka matug simbahan. Ay sa ron. Kaya na protocol. No, nakita nato ang kingdom ni Lord. Wala lang naka-box ang kingdom ni Lord. If you are worshiping Him in the Spirit and truth, then you are part of the kingdom of God. Dili religion si Lord. It is our personal relationship to God. Gusto mong gud ni Lord makigrelasyon sa imuha. Kada adlaw, di kay makigrelasyon lang ta sa Ginoo kada Domingo. Or pag natay katubang nga, "Oh, grabe, buutan yun siya ba kay ngano man, hinhin jud kay siya." Pero pag abot, ra, dako na kay to, ra. Maniging umitong ka, kana siya ba, santo pag nasa simbahan ba, pero pag gawas, ah, Santanas. Joke lang, joke.